Nagtapunog na ang basura sa pipila ka collection point sa Davao City human nga temporaryong gipasirado sa DNR 11 ang sanitary landfill. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, bisan gani gawa sa opisina sa DENR 11 nagtapunog ang mga basura kini human nga gianunsyo ni Mayor Sebastian Duterte nga himuon kini nga dugang collection point sa basura. Ani ang report? Gipiestahan na sa mga langaw ang mga basura nga nagtapunog gawas sa opisina sa Department of Environment and Natural Resources Region 11 sa Lanang. Sa mismong adlaw sa World Environment Day, makapanampong yun ka tungod sa kabaho. Gani, bisa ng security guard sa DNR 11, nag-face mask na tungod sa kabaho sa mga basura. Namatikdang ang mga basura na tambak sa mong lugar human sa pahayag ni Davao City Mayor Sebastian Duterte nga himuong dugang collection point sa basura ang maong dapit. Aron matud pa, personal nga makita sa ahensya ang sitwasyon kung padayon nga masuspende ang operasyon sa sanitary landfill. Kahinumduman nga gipahunong una sa DNR 11 ang operasyon sa landfill sa New Carmen nunot sa nahitabong pagdahili nga mikala sa kinabuhi sa duha ka tawo niadtong Mayo 20. Gihimo kini sa DNR aron matud pa mahatagan og panahon ang slope stabilization ug uban pang rekisitos nga kinahanglang tumanon. Apan sumala sa mayor, nabakwit na ang mga residente nga namuyo duol sa landfill ug mahimo naman daw nga ipadayon ang ubang angay i-address samtang tugutan ang operasyon sa pasilidad. Apan gipili daw sa DNR nga suspendihon kini nga way klaro kung hangtod kanusa. Dugang sa mayor, samtang nagkadugay ang sitwasyon, nagkadako matud pa ang risko sa panglawas ug sanitasyon sa publiko. Bisan pa daw wala pa ang insidente, gilihok na sa LGU ang pagtrabaho sa bagong sanitary landfill niadtong 2024 ug nakasecure na og ECC o Environmental Compliance Certificate alang niini. Ginahuman na lang ang loading bay nga gilaumang mahuman sa June 16. Sa bahin sa DENR 11, base sa ilang pamahayag, ilang giila ang hinanaling pagbalik sa operasyon sa landfill. Apan, kinahanglan matud pang siguruhon ang kaluwasan sa publiko o pagpanalipod sa kinaiyahan. Busa kinahanglan daw masiguro nga natuman ang tanang angay himuon. Makanunayon matud pa ang ilahang koordinasyon sa sentro sukad nahitabo ang insidente. Ilang gipresenta sa LGU ang sugyot nga temporaryong disposal coordination sa silingang lugar sama sa Santa Cruz ug Panabo. Co-processing arrangement tali sa Holcim Geocycle alang sa residual waste, pagpadali sa pagtrabaho sa bagong landfill ug pag-establishar og temporary disposal area sulod sa kasamtangang landfill. Gipropose matud pa sa LGU nga sulod sa kasamtangang landfill una ang temporary disposal area. Basta na isubay sa DENR Identified Engineering Intervention. Gikatakdang matapos kini karong June 9. Sa pagkakaron, padayon ang retrieval operation sa usa pa ka individual nga gituohang natabunan. Samtang anaa sa 180 ka pamilya gikan sa high-risk areas ang gibakwit. Ay, nako, disturbance yun. Kay mag-amoy naman siya. So, dapat hakuton yun na sa atong gobyerno. Mga kol ba, ipos eh. Lailay ka na, no? Kaganihang buntag, gikolekta na sa sentro ang mga nagtapunog nga mga basura sa pipila ka collection points. Apan, magpabilin sa kini sa mga garbage truck kay dili pa malabay sa landfill kay sirado pa. Sara, ang Davao City Health Office nagpahigayon og decontamination og disinfection sa mga collection points sa matag barangay aron na mapugnan ang pagdaghan sa mga langaw ingon man pag-alisngaw sa baho. Sumala sa City Health Office nga hinaot na magtinabangay ang tanan kay dakong problema ugaling mudaghan pa ang basura sa palibot. Sara. Okay, daghang salamat John D. Esteban.